Oy, lo pres. Lo. Pres. Sa itirada dia. Agagira gyapon mo. Unsay pasabot atong bag-o ni mga statement katong last katong nay ura. Unsay pasabot ato? Ngay kag solicitation? Nah. Og solicitation ako nangita po og kahatagan sa solicitation nagiyahay tag pangitag solicitation ani. Nah, wa ko'y kahatag og solicitation, wa ko'y kahatag na ko si mga dre, kuan ra gyud. Manananggal, manti anak. White lady. Kapre, wakwak ug ungo, moray mapadala na ko si muha. Pero kan solicitation kwarta, wa ko'y kahatag ana pres. Low, hinay kag signal. Tay nag-igo siguro granada or bomba na yung tower dia kay murag hinay putol-putol ang signal nimo pres. Low. Ako ngayon akong solicitation. Hapit ng pista diri sa mua. Wa mi jersey, solusit unta ko diha sa imo ha. Sindrag Gcash. Nya katong mga ipadala si mo diha gusto nimo suli di to kwarta. Manananggal to ipadala ra po na ako sa Gcash. Sige pres, bye-bye. Yeah, yeah. Sa pula sa asul, dalawang pagpipilian. Damn.